Nakatala og duha ka kaso sa dinggi ang barangay Tabid, Usami City karong bulana Enero 2025. Gikasubo kaayo ni Kapitan Salvador Canlas ang maong kaso sa dinggi ug tungod niini iyang gimando sa mga lumulupyo nga manglimpyo sa palibot ug ipangyabo ang mga na-stock nga mga tubig tungod sa ulan nga may posibleng puy-an sa lamok. Tungod sa kabisin ni atong bulan sa Disyembre, ang mga lumulupyo sa barangay Tabid wala makapanglimpyo sa ilang palibot og sa matag purok, ug karon gimando ni Kapitan Canlas nga ibalik ang pahina sa katawhan matag siwana kauban ang mga BHW. Dahil po naatay natala diri sa barangay ato dinggi cases, duha ka buok na siya diri sa protest karong bulana. Karong bulana lang sa January. Subo nga then ang ato mga BHW ug mga katawan ra ako nagyong gipa pahina na gyud sila. Okay. Dili mo gyud malikayan ning sigilag gaulan mo nang usay na tunong po to nga December na busy tingali sila mo nang wala ni kay sila makaliok di pagkaron ako na sila ipabalik og paliok ko. katong mga tubig nga stock bitaw nang lang nila na iyabo. Si Barangay Kapitan Salvador Canlas sa Barangay Tabid. Busag giawhag ni Canlas ang tanan nga unta padayon nga manghinlo ang matag usa ilabi na karon nga gasigi og ulan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.